Last year, in November 2022, so nag-undergo mastectomy and ang diagnosis is invasive ductal carcinoma. So, muna siya, stage 3C. So, kanang siya niya, primero na buhay, gugo, no, kanang, alam mo, matay na siguro. So, muna siya ako. But then, kanang, ang advice akong doktor, kinyara, naging siya nga, no, dili, matreat rin siya, and may po siya kay, doon po siya sa church, and then, siya nga, prayers can heal us, no? Muna yung God sa ako niya sa family food. So mo na magibarugan nga how I cope with the situation is kanang gihangad gid ako sa Ginoo, no? I have kanang ang prayers niya, kanang daghan kay nag-pray for me. So kana siya nga isa nga akong strong gid nga foundation is my faith in God, no? Usa na siguro sa pinakalisod nga trabaho mao ang mahimong leader sa usa ka grupo ug modumala og mga tawo ug organisasyon. Dili lalim ang responsibilidad ug dili sayon ang atubangon ang mga problema nga moabot isip leader. Apan kining tanan dili babag sa usa ka woman leader nga nagtrabaho sa gobyerno. Karong Women's Month, atong susihon ang istorya ni Ma'am Leia Quintana, ang head sa Social Marketing Unit o Regional Information Officer sa DSWD Region 7. Nga luyo sa mga pagsuway nga miabot sa iyang kinabuhi, padayon nga nagmalig-unon ug nagmalampuson sa iyang pagpanerbisyo alang sa kaayuhan sa katawhan. Isa sa pinakikita na akong milestone kanang na-lead nimo imong team, and your team na-recognize siya. So, doon na siya kanang recognition na dawat sa office namo, no, sa national office. So, kana siya ang pinaka-importante nga makita nimo nga sa among trabaho, na-recognize ang team. In the field of social work, so kanang kung makita gani nimo ang logo sa DSWD, it's a hand, no, nga nag-carry sa heart. So, wala makita bitaw nimo nga ang women, murag naayod sila kasing-kasing dahil sa pagserbisyo sa katawhan. And bisag tan-aw nimo karon, daghan gyapon ng mga social workers ng babae, no? Because siguro mas makarelate ang mga babae. I always share with them, no, kanang kung unsa man ang mga, for example, we have to follow the policies of the office. So that's one way of empowering them na when they can follow, you know, the policies of the office. So sayo na ang pag-perform sa atong trabaho. Can express herself, no? Kung unsa ang nasa iyang hunahuna, kung unsay para sa iya ang sakto. So wala siya kabang nga musulti, no? Dili siya mahadlok musulti sa iyang mga hunahuna, labi na kung dunay importante nga diskusyon or dunay importante nga i-decide sa isa ka group or diha sa office. I always encourage women to nga ilang dalhon ang ilang kaugalingon, especially first nga dili ta magtanaw sa atong kaugalingon nga disadvantage bitaw ta nga sector or kanang huyang ta nga kuan kanang sektor sa sosyedad. But as a woman, natay kaugalingon, no, nga kanang strength. So diha i-build on nato atong strength. Si Ma'am Leia, usa lamang sa daghang mga woman leader nga padayon nga naningkamot aron nga makabot ang kaayuhan alang sa ilang giserbisyuhan. Bisan pa man sa mga hagit nga misuway og tay-og sa iyang kinabuhi, gipamatud-an niya nga walay babag sa pagkabot sa kalampusan kung ikaw magmadasigon lang.